medyo gusto lang gyud nato nga nana lang gyud tanan pakapin. Pero kani mo'y gwapo nga istoryahan karon. Kay na daw tay madawatan nga ayuda. Nga 2,000 per head. Lah. Dili ano ha, dili na per family ha. So for example, muna ni nga panahon nga kung wala ka na family planning kay daghan kay mo, dako-dako inyo madawatan nga ayuda. Siyempre ka nagikusga na mismo sa atong garbo nga congressman diri sa Cagayan de Oro sa 2nd District o siyempre ang atong deputy speaker ato na sang gibulabog. Ambot ba kung ulan bila siyang dapit kay diri karon sa Cagayan de Oro murag naglunop na. Atong gipukaw o wala gini siya pagduwa-duwa. Si Congressman Rufus Rodriguez through Zoom. Congressman, gahi pa ba? Gahi ni Bay. Gahi ni Bay. Ayaw bunta kay sa una konsulti gahi ba ni? So correct na ko karon, gahi ni Bay. Gahi ni Bay. Yeah, may buntag sa ato mga kaisuunan, sa ato mga pinanggang syudad sa Dakbayan, Cagayan de Oro. Good morning. Ulan-ulan karon diri kong. Oo, nag-text sa ako nga medyo gaulan pero ato lang patayan usab kay lagi ang problema sa ulan baha no sa atong area. Correct. Kanang pagsaka sa tubig sa kuan sa Cagayan de Oro. Ang mga uban nimo mga project para ba sa mga anti kuan kamulo para ba karon diri sa Cagayan de Oro, no? Sige ang atong mga flood control sa 5 ka mga suba sa Cagayan de Oro. Congressman, ato na istoryahan ning ayuda nga 2,000 per head. Teka muna, ba mo nang gitawag karon nga Bayanihan Act 3. Ang pinakauna lang ang pangutana. So unsay diferensya ani nga Bayanihan Act compared atong 1 ug 2? Mas dako kini siya 405.6 billion. Wow. Ug kani mohatag yun diretso sa per capita kada Filipino. Oy, Mo kana dayon kini siya ihatag kini siya sa mga sektor nga nanginahanglan. Ang business sector okay naman dito sa Bayanihan 2. Ang low income okay naman sa Bayanihan 1. So sa Bayanihan 1, 6,000 to 8,000. 6,000 kay Oro, Manila 8,000. Bayanihan 2 pagbutang og kwarta sa Land Bank o sa DBP para ipakulam sa atong mga kaisuunan. So kadto lang Congressman. So kani tag 2,000 per head unsa man ni regardless ni sa klase, pobre, middle class, dato? Yes, kay gatan-aw ang Kongreso nga tanan maged apektahan. Correct. Even ang mga naay lukay kuan, taas-taas nga status, o nasa negosyo, nagsira naman sa mga Tinood. Namilos naman sa ang mga kuan income. So kinsay mo qualify ani Congressman nga makadawat aning 2,000? Kinsay pinaka kuan nga makadawat ani bisan pa og for example sa Panimalay o nabe tanan ni? Bata, tigulang, pila ka tao ang naa sa pamilya. Example, mag-asawa, naay ka anak. Tulo. 5 to 6,000. Okay. Naay mag-asawa, duha. Time naay anak nga 5, 7, 14,000. Uba! Okay. Ako lang, na-remember na ko dati, di si Congressman Alan Peter Cayetano ang iyang gusto ato kay 10,000 raman ta to per family, per household, di ba? 10 per family, mas bukuan kini siya kay kumatay 10 per family, ang tawag na dili siya equitable kay dami uban pamilya nga gamay ra. Correct. Pamilya nga daghan. So muna kung kani karon 10,000 si former speaker per family, ang per person. Per person tama. Mas nanginahanglan man gud kung mas daghan mo sa pamilya. Correct, tama. Sa Cagayan de Oro sa ato syudad katong Bayanihan 1, 6,000. Now 6,000, it does not matter kung pila mo sa pamilya. So karon mas equitable kini kay kung mas daghan ka mo, mas daghan mo nanginahanglan, mas maduga. Congressman, kung napay bagong silang nga bata, kana consider per head na rin na. Uy! Ang bata nanginagatas. Lisod kayo kung walay income pa. So, tama di akong gingon Congressman nga kung muni nga panahon bayan ng tri kung wala ka na family planning, mas daghan akong madawatan. Mawag naman na. So, og kini siya,
di man sa kini maka-encourage kay pila ra man sa kana og one shot ra man kini. Sos kani karon congressman. Karon ang isa ka problema ni karon syempre daghan na kay nakadug karon malipay sila ana kana imong kabalo man gyud ko nga usag gyud ka sa gapangusog aning bayanihan actri nga ma-approve gyud kini. Syempre ang uban karon magunahuna sus mahatag kana mong ginapirmiti kadlukan sa mga Pinoy lagi congressman. Sus kami mga ultimo nami sa bukid, nami sa lagyo, mupadulong magyud ka na sa amoa. Kanay nga na ba unsa man na pag-distribute ana congressman nga mupadulong gyud ni sa angay sa katong mga nanginahanglan. Mabuti ka na kay una na-practice naman tanan nga mga LGUs o mga DSWD. Di naman ibag-o nagka-problema sa una lagi katong atong 6,000 a month. Kay ang lista sa una sa DSWD, ang listahan 2016. So 4 years taon nga kulang. So daghan nag-complain niya atong wala makadawat. No? So munang giapas nato sa bayanihan to. Nakadugaw to sa bayanihan to. Sa katong wala malakip nga low income. Ano description sa balaod. Karon atong siguroon gyud kani, this should be given through the local government. Kay kinsa man dool ang sa atong makatawan ang local government. Now, for example, layo-layo na to anas Bisigan, sa district to anas sa Balubal. Now, tungod kay tanan man wa naman ay listahan nga atong isultian na naigapili ang ato ng population census, human-human naman sa mga census sa kuan, sa atong sa atong Philippine Statistics Authority ug ang atong barangay, doon naman sila lista sa mga kinsay mga residents. Sila mismo ang mga officials barangay mo follow up sab sa atong syudad aron nga makaabot gyud kay sila manibalo. So wala na tong style nga linya-linya. Wala na tong style ko nga mulinya-linya pata nga na. Wala gyapon kay pag-distribute ana para sa barangay lugar. Kay depende sa mga barangay. Kung naay kapabilidad nga moadto sa mga sitio, that's the best. Unsa may basihan ani karon congressman sa kuan? Kanang address katubang asa ko ni butar or asa ko karon gyud akong karen kung asa ko nagpuyo kay mo man po na usa na pugikan kay for example ako taga Taguluan ko pero karon nagpuyo na ko sa syudad sa Cagayan de Oro kay diri ko na nadbaho. Unsa man ni kailangan ba didto ko sa Taguluan mo kuha o naa diri sa Cagayan de Oro kung asa ko nga barangay nagpuyo? Aktual na ni siya, aktual. So ang barangay mo certified na ni kinsay actual residence kay kung voters kini nga transfer. In fact, wala na sa lugar. So kinahanglan aktual. So muna nga atong isulti sa mga barangay nga mag-ready na sila sa ilang listahan, ang barangay nga listahan. So nadan kay mga proof of proof of mga ID ana dapat. Gina. Okay. Kabalo na ka congressman. Basi ko niya diri sa syudad ni kuha. Tapos may uli dito sa probinsya kay napo dito, kay napo ko'y pamilya dito. So ato na nang likayan nga kana dili mahitabo. There has to be some guidelines on that nga di madoble. Naagi pag-compare. Ang may tabo mo gud ana, ang lista ihatag man nimo sa DSWD. Okay. Local government. So makita sa DSWD kung kinsa kani mga tao nga madoble sa lista. Correct. Pinatagaan kung madoble. Takabalo na ka congressman, basig na yung mga dool sa kasing-kasing. Basig ko atong unsa man ka kadjud lang imong dagway murag dili man ikaw ang nagbotar nako ha. Bro, like ka nga so. Politika ka ba? Di na ito malikayan na congressman. Kay tabo na sa ubang mga barangay nga mas priority ni kay relatives. Ana ba? So muna usa sa atong likayan. Kaya gila siya. Kinahanglan gyud nga pantay-pantay sino na una na lista, kinsay dili na konsiderar kung asa ba diputar sa last barangay election. Dagay na minaw karon medyo na excite ani ang pangutana ni congressman, aprobado na ba ni o kanusa man nila masugdan kung madawatan ning ayuda ning bayanihan actri? Bispasar na kini sa committee on appropriations ug sa mga internal committees o sa ways and means. Ang appropriations pa karon adlaw. Pero good as approved na kini kay halos tanan man ni tan-aw man nga kinahanglan kini. So by next week naa na ni sa plenaryo. Okay. Alright, Congressman, kanilang gusto lang ko makadungog yun sa opinion sa usa ka Rufus Rodriguez. Ang ginabuhat ba karon sa gobyerno kaning ginabuhat nato karon kaning panahon sa pandemya para sa imo ba tama ba ang ginabuhat karon sa government or napakay nakita nga murag mas better? Sa usa ka Congressman Rufus Rodriguez. Una kulang pagid ang baksina to. Now, unsay rason ni ana ang nahibalo ang ITF no
because kung kulang pa kayo ang niabot ka nato nga mga vaccine, Bernie, puros pa ni mga donation. So donation pa ni. Di pa ni mga atong gipang procure. Gikan donation sa China, donation sa COVAX. COVAX ni facility nga nag-amot ang masapian nga mga nasod. Unang nabot nato, yabot na ang Sinovac, yabot na ang AstraZeneca, una ni Pfizer. Abot na. Okay. Ang mga gi-order sa atong gobyerno nga naay mga more than 10 million, murag June ka na, o ang gi-order sa private sector under the tripartite agreement, kadi mabahal dagko ang kompanya aron ma-injeksyonan na ang ilang mga empleyado, pabuto sa mga July. Okay. Subukan ang programa. So medyo late lang tagamay na no? So we are, but sige-sige masab ang paghatag sa mga baksin. Mga end of the year siguro, mabakunahan na ta? Di pag kulang pagyapon? Pagyapon by December. Di pagyapon ang atong desired man good 70%. Okay. So that will be 75 million. Medyo at the rate we're going 2 million plus pa lang kita. So layo pa kas tinuod? So gawas kung maabot kitang mga atong ipang order. Atong hangyo lang karon tungod lagi kay nag-report man ang UP Octa Group no sa ilang research. Last May 8 nagsulti ang UCTA nga gipamatian sa IATF nga ang Cagayan de Oro number 1 sa pag-spike no. Okay, yeah, correct. 75% spike mo nang gibutan dia tulo ka syudad gi-mention sa Octa muni research group yun on the COVID-19 pandemic. Kung sa may sulti nila tulo ka syudad ang daghan ang atong daghan ang mga COVID-19 unsa man ni una gyud Cagayan de Oro 70% increase. Sunod ang Puerto Princesa, sunod ang Bacolod. Now that was May 8. Sulat din si Rufus Rodriguez May 10 nga dugangan ang vaccine because to combat a city nga daghan ba ang mga COVID-19, yes. Daghanan ang vaccine. Anong kung may vaccine, may protection ka na. At least kung may first dose, galing medyo mild lang, di ka mahimong severe. Correct. Kung nga itong gihangyo ka na, og dayon, karon lang bag-o, kagahapon lang, nigawas, May 19, nigawas ang second report sa Octa. So sa first report, nagsulti Cagayan de Oro is an area of concern. Sabi kasab, number 2 kita sa significant increase. Huy! Simbak. Oo. Ang dagan, ang Zamboanga, and then kita dayon. Pero importante kita kay Zamboanga, daan naman daghan. So kini ato oy gidaghan. So muna nga another 2 letters nga ato gipadala kay Secretary Galvez, vaccine sa Secretary Duque, magpapadugang gid kita. Muna imong ganahan dire mga kagayanon sa imo kay lakas kay mi sa imo dia. Paratis og tana ka na nga tong madugang nga vaccine, maapil na mi diri mga taga media. Muna nga ako hangyo kay karon god A1 to pamantas Cagayan de Oro sa A1 medical frontliners, mga doctors, mga nurses, mga naa sa public and city hospital, mga barangay emergency health workers. Sumuka na karon ang A1 nasa A2 na. Ang A1 senior citizen ang A2 no. Nagsugod naman na about 28 ako. So therefore A1 is second dose na. Number 2 will be the seniors. So we are finishing the seniors. And then number 3 na ay mga sakit, comorbidity. Diyan na lang ko. A3 na lang ko. Number 4, essential workers. Media, essential man ang media kay kamo may gatas balita. So muna ikaw. Di ako sa A3 kay naman ko isakit. Naisakit. Pwede kayo na comorbidity. Dagan salamat. Ano pa yung kalima? Ang ikalima important. Indigent population nga wala malista sa tama. Wala nang daghan yun. Wala daghan nga bakit. Sila pa'y ulahi? Dagan. Sila pa'y ulahi, no? Duha na itong sulat o nag-text ako kay Secretary Carlo Nograles, kauban ni Secretary Duque, o naingon sila nga they are now considering our request. Very good. Ay, kulang akong oras. Basta ikaw lagi akong kaistoryan. Dagan salamat again sa oras na imong gigahin kanamo, Congressman Rufus Rodriguez. And again, salamat anang Bayanihan Act 3 og tana medyo naghinam-hinam na taon sila kay dakong tabang taon ng 2,000 per head. Dagan salamat again ang atong Deputy Speaker, ang atong Congressman sa 2nd District sa Cagayan de Oro, Congressman Rufus Rodriguez. Alas 7:43 time check atong kanato sa